Uy, saan na trabaho mo dyan? Pre, ha? Nga na ko pa mo, Dre. Nga ko naman nagpisman, Dre. Gibuyan ako na, Dre. Pala ka, kahit itong ulo ba? Hoy! Pala ka dyan ba? Ulo? Gano'n saan ka dyan? Hawa niya! Oh! Oh! Ah! Oh! Ah! Kuha man dayon. Oh! Pinikot. Agoy! Oh! Doon ka mo? Ah! Oh! Kumo kaya! Ikaw kay kumo ko. Kumo mo din yun! Dia! Isuhan ka? Isuhan! Tagyan, Dre? Wala. Tarong ba? Ako na tagyan ni kayo. Gagulay. Pispan ni. Marang magpispan o. Marang tuyo balik ko ano. Away, aris o. Sa panta niya? Adil ito. Tarong ha? Ayaw, di ba? Nagsabago ka tiya. Dalagan ta. Adit ang dalagan. Suko ta. Sa liro pa na to? Ayaw na. Kulang mo? Pispan mo na eh? Yes, yeah! Ay, isda na sila ba? Ano pispan ni ba? Ikaw ko? Di ako nabantay niya ikaw? Di na sa'yo ron? Kaya at sipot. Ay, bantay na. Magbantay niya. Isig lang tos kuha kayo. Makita. Abdo tas tigitri. Bantay lang po. Ana? Ha? Di. Kaya. Mas pasikip. Wala pa ikaw. Ha? Pilihan ang dagko. Pilihan. Islalo ba ito? Na diha. Na ayukot. Alay kay yaro kay lakaw rin ito. Oh! Uy! Bato na. Oh, hop. Ano ha? Oh. Ano pa dyan? Ano? Gusto na pa. Mating fishman gini ba? Parang isla dyan. Manati kayo. Wap pa kita. Ayaw, di ma. Da. Yes, kilit ba to? Ha? Yun. Sa hero na to, di na? Ayo. Ha? Yo. Sa hero? Yo. Parang dagat kuha. Saan na? Sige na kagdantaw din, di ka mo tambag sikaw. What? Ako'y bantay gini din eh. Bantay ko din eh. Saan? Bantay ko. Ay dagan ha. Naitagyan din ron. Ayog dagan. Lagi o. Isunod rin. Tabang diri. Isunod. Tabang ba? Isunod ka ni. Tabang. Oh! Tabang diri. Ay sus. Hindi pa nakan. Mayabon. Atong kan. Nakuha oy. Mayabon atong balde. Ay. Tabang na kayo na diya ron. Kung sa mana diya. Tabang. Nami nang suruy sa ko. Hoy! Saan na trabaho mo diya? Pre! Ha? Nga na ko pa mo, Dre. Nga ko naman nagpisman, Dre. Gibuyan ako na, Dre. Pala ka. Kahit itong ulo ba? Hoy! Pala ka dyan ba? Ulo? Gano'n saan ka dyan? Hawa niya! Ikaw pawa ka! Lingon ka, huwag tag-iya dire! Agiinan tika! Takas! Dila boss! Takas! Agiinan tika nga! Takas! Kapila tag nagigitawag! Takas! Di man ka mo sabot! Paala ka dyan! Balit dire! Luya ka kayo! Ula ka mo! Dila boss! Luya mo ka! No.